kinabanggaan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen, Lord. Pasalamatan kining grasya na sa mong atubangan, Lord. Ug manghinaot kami nga mabusog kami niini, tagaan kami malakas ng katawan. Amen. So, for today's video guys, ubanan nyo kami sa pagkaon. Mukbang mi guys oh. Sarap to. Apay kinilaw. Si parang Edgar, mo'y nagkamera. Ako sa imo unang kaon, kay wala mi kameraman, puli-puli lang mi. So pre, ako na unang kaon pre. Unang kong kaon pre ha. Di bra. So primerong subo para sa inyo. Sarap. Okay kay pre. Nalimtan. Limtan di ay. Ang sili linton. Sili. Sili. Sili di ay. Ngala kong bro di ka ganahan mo kaon. Dara oh. Sili din limtan. Sili guys. So nakalimutan ang sili guys oh. Ay, kalmi sili. Kalimutan ang sili. Sili bagyo na. Sige. Masarap. Kaon ta. Sige. Ami buka eh. Wala pa balon to da. Mo ka. Gusto mo kinila pre? Di lami ka na ba? Kalamian na ba? Nilaw. Nya eh. Lang eh. Ako na po guys, kay si Parimiroy. Siya na po nagkamera. Sige pre, bira pre. Ngayon tadi niyo. Sige bira. Mas ba po diri, may pagana yun. Sili pre. Pagana. Starting ba? Yaka. Kinilaw. Pagkalamiya. Lami kay pre. So pasensya mo kadaghan ang kuan oy. Bugong. Dakan kay mga mamatog ba. Nga. So mga idol, ipakita na ko ang mga palibot mga idol ha. Oh. Dirimi. Oh. Na. Dirimi sa taliwala sa tawag ani kagubatan. Bantan. Kaunta. Pre. Ami ka pre no. Salam niya eh. Ito guys oh. Sili murag langanin man. Ang pre no. Nana isa. Butang kuan pre sili ang kilawin pre. Nga. Uy. Nga isa murag kulang ba? Kulang no dili kay halang. Gana. So uban mi guys sa pagkaon diri guys, nami sa taliwala sa Kalasangan. Kalasangan man na sa Bisaya. So magmukbang kami ng ano. Malasugi. Nasugi na pre. Ay guys. Buga ro kay dagang langaw. So katong wala pa kakaon diha ngaon ta ninyo. Terus man. Sipon kaso. Na. Kaunta. Okay. So guys, ako sang i-opening camera guys now kay murag gigutom ko guys ba. Oh sige, salamat kayo sa pagpanood niyo sa among video ha.